Nindot kaayo paminahon no, na naa kay silingan nga buutan, naa kay silingan nga matinabangon ug masaligan. Kanang pag naa sila'y mga okasyon, ikaw ang pinakauna na imbitahon. Kanang magkinambyuhay mo og sudan, ug suportado ka sa tanang mga plano nimo. Kay naamanggoy uban nga mga silingan nga abi nimo og maayo ay kung mag-atubang mo, formal man kaayo. Pero di ay pag wala na ka, kalaban na ka. Naapoy mga silingan nga pag naa kay plano or mga negosyo, unya masulti nimo sa iyaha. Buhaton niya ang tanan para ma-discourage ka. Para dili nimo mapadayon ang imuhang mga plano. Kanang mahadlok ka na isa nga mo asinso ka, matingala na lang ka mga pila ka adlaw dili nakatagdon. Ug ang pinakalabaw sa tanan, kanang mga silingan na dili gusto malabuan.